sudlanan, makabuhi sa uban. Buhing pangatot kusganon, makapasalig sa'yo. Nakaambit sila buhi, sa kalag makabuhi. Paagaya o Ginoo, atos kinabuhi mo. Imo ang buhing sudlanan, makabuhi sa uban. Aron mamunga daw sa nga kanunay pamilya, sa kadagay kinabuhi sa uban ihatag ka. Paagaya o Ginoo, akos kinabuhi mo. Imo ang buhing sudlanan,